Mayo. Nas Minggo ya? Okay, ni sunod. Sige, lamat. Minggoy. Ay. Unsa may ato ya? Matay dong. Mangutana lang ko si Muha dong. Di ba mao ni ang balay ni Minggoy? O ya, mao niya pero wala man sa diri ay nagtugboy matug baka. Pastil lang gini si Minggoy ba? Gipahasol-hasol pa yug ko. Dong, nakibaw ba ka dong? Nakana si Minggoy dong? Dako kay kog atraso ana niya. Kaya ano man day, nag-away mo? Dako kay kog utang ana niya. Gusto ko mo bayad pero siya magtago-tago pa siya. Atay man day kay mubayad ra man day kay ikaw ra may musuko pa noon. Di man gondong. Ani mo siya. Dugay na kana akong utang sa iya ha. Sige pangita niya sa karaan niya na balay. Cebu, Manila, Siquijor, Bohol. Nangadto ko dong kay gusto ko nga mobayad. Yawa yun siya. E pagka manara day siya diri day. Muna maglagot ko. No, kung ano naabot makaslayo lugar nga diri ra man pila ka tuig man diri. Kung ganahan ka mobaya ato pasa dito. Sige dong lamat nga. Hoy Minggoy. Oh. Sama ka Minggoy. Naaro mo di ka diri day. Unsa naman tao ka oy? Dong ampong. Iya lagi ka dong. Sampai tuloy na to dong. Matay jud ka Minggoy. Naara man di ka diri Minggoy. Ate, payo kay dong kay nagabisita ka dong. Sus, pila na kita katuig gula magkita no. Ay ko kataw-katawa Minggoy. Galagot ko gisapot ra ba ko nimo. Ano masuko man ka dong nga? Wala na ka malipay nga. Nakita taron. Ala nga Minggoy. Kinsa may malipay na Minggoy? Kakaibaw jud ka Minggoy. Nga na ako'y utang nimo. Pero ikaw Minggoy ba? Maglimot-limot ka, limot-limutan lang nimo. Udi ay no. Nakalimot mo ko nga utangan ba ka nako no? Sus. Pasayloa ko dong ampong. Sayloa ko dong. Nakalimot ko. Kakaibaw jud ka na amigo kay ta Minggoy, pero Minggoy grabe kay ko Minggoy. Ay dagkang ikog lugar na gyud. Tuwa mo mga pamilya Minggoy. Imo mga apuhan akong gipagkontak ang tanan-tanan Minggoy. Aron man gyud makontak ti ka kay bayaran di ka sa akong utang. Ni wa jud Minggoy ay nya pagkaman naara day ka diri. Ay paginana Minggoy. Dapat imo ang atubangon ng imo ang responsibilidad nga ako apong responsibilidad nga ibayad ako nimo. Sus, mao di ay. Sus, pasensya na ka nako dong ampong ha. Mao di wa ko nimo kontak, wa mo ko cellphone ko dong. So karon Minggoy, sala pa nako Minggoy nganong wa kay cellphone, ha? In the first place Minggoy, dapat ko magpautang ka Minggoy, ha? Na kay cellphone para makontak nimo tong nangutang nimo sa imo, di ba? Ito dong. Angay yung tanak dong kay naam kay utang sa kuha. Angay yung tanan mong buhaton kay wala man ko nimo makontak. Ipablatter ko ni imo unta sa pulis ba? Dili ipatawag ko nimo sa barangay. Sos Minggoy. Ug di pa lang ta amigo no hagbayar na ako nagibuhat Minggoy. Galagot ko nimo Minggoy ay. Nakibaw ba ka kung pila ko utang si Muha? Oh sus. Kalma lang dong. Dong ampong, kalma lang. May istorya tagtarong dong. Pila ka toy imong utang sa kuha dong? Ang kada Minggoy, ang tiguang yun di ka Minggoy no. Pero ako utang si Muha Minggoy 8,000, ha? Pero kay medyo dugay-dugay naman to. Akong gitubuan og 2,000. So mubayad ko nimo og 10,000. Oh, badong. Basing nagkalisod ka dong ba? Ay nagtubuhi dong ay. Ano magbuhat bagas ko ako tubuan akong utang si Muha. Nausa mo to, kay ka pa'y magpautang niya, maginana pa ka. Akong utang nga 8,000, ako tubuan og 2,000, kay dugay na kito. So matawag ka Minggoy, huwag pagkatawa Minggoy ay. Saka natin kwarta ay kanang Minggoy ha. Ipalit ang cellphone. Kaya sunod, mangutang ko na mo Minggoy, di na ako maglisod o pangita ni mo. Nausa mo to, umutang ka no, tago-tago manoon mo. Anong utang sa inyo anon, kay maglisod o bayad sa inyo ha. Kiat lang naong nyo.